Hello mga kaibigan, kumusta and good morning. Atong paghisgutan karon mga kapatid no, kining basahon sa John 3:16. Tungkol ito sa pagmahal gugma sa Dios no. Kini mga kapatid, pakinggan natin. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong nga anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili gayud malaglag, kundili may kinabuhing walay katapusan. Mao kana mga kapatid no sa John 3:16. Tapos may upat ka mga bagay nga ihatag sa Dios kanato no kung naa ta diining mga bagaya, kining mga pulunga no nga pinakaimportante. Number 1 mga kapatid nga aduna kay gugma ngadto sa imong katawo. Honesty ka, truth ka, tinuod ka, ug naa kay respeto ngadto sa imong isig katawo no labi na sa atong mga ginikanan. Salamat sa lahat.